Before you watch the video, please hit the subscribe button and the bell icon so you will be updated with the latest video. Mabati na ninyo pagbalik ang naandang programa sa PBCM o Philippine Benevolent Christian Missionary nga mao ang mga langitnong lamdag sa kinabuhi. Matag Domingo kini alas 12 sa udto paingon sa alauna sa hapon. Ayaw pakyasa kini nga programa nga madunggan sa DXKO Radio o makita usab sa RPN Channel 5 sa cable TV ingon man sa Facebook page ang programang Magatud sa Espirituhanong Pagtuo. Mga langitnong lamdag sa kinabuhi sa PBCM uban sa nagunang evangelist nga si Juan Ronilo Mangalos ug mga kauban. Many nights we've prayed with no proof anyone could hear. Mga kaigsunan ug mga mahal namong tigpaminaw ining tungura karon amo nasab kamong pagadapiton sa usa ka programa sa PBCM kon Philippine Benevolent Christian Missionaries Association of Mercy Incorporated. Kini ang tulumanon mga langitnong lamdag sa kinabuhi. Kini karon ang inyong alagad Evangelista Reverend Charlie Eugenio panghinao nga sa kinasinggasing nga unta kamong tanan karon sa inyong nahamutangan na kamo sa kabaskog kaligsik sa inyong mga panglawas nga maoy magamit natong punan sa pagtimbang-timbang sa mga kamaturan nga makapaghatod kanato ngadto sa kaluwasan nga kini gitudlo ni Master di kanamo padin sa nga among gitudlo kaninyo ngani kundo na may mga basahon o libro referensya kini nga gigamit dili para gigamit pagbasa para supakon ang Biblia. Og ining tungura among mga pagpanghinaot sa tanang mga membro sa PBCM og pagpasalamat labi na sa PBCM Mumpaon sa inyong pagpakigalayon sa pagsuportar sa atong programa. Salamat yan na. Labi na sa mga chapter president sa nagakalaylay usab nga mga dapit aduna sila pag-angkon sa CBhan o radio station para maialagad kining programa mga langitong lamdag sa kinabuhi. Amo usab kamo nga gipasalamatan yan na. O binasa mga nagpataliw karon nga makaigsunan diri dapit sa Tagulan no kang brother Jerry Edkila. Kumusta ni mo brother? Diya sa dinhi sa Agusan Cagayan de Oro City kang Brad Arlan Reyes. O sa dapit sa Baongon lingating Baongon Bukidnon kang brother Faustino Palapar. Musta sa tanang mga kaigsunan karon nga nagakalain-lain nga diha sa pagpamati sa inyong tagsa-tagsa kadapit kamuna niya na ang among pangamusta og dili usab nato kalimtan nga nining tungura o sa atong mga pagpahigan sa pagpaybalo nga ang atong PBCM reconstruction yana sa paghatag nato sa binulan alang ni atong may katako sa paghatag og labi na usab sa pagdumdum kanunay sa atong panagtigom tulo ka hugna sa usa ka tuig ang Marso 10 ug ang Agosto 19 ug ang Disyembre 29 og amo usab nga pangamusta sa among nagsunod nga abogado no si Attorney Samuel Arnado. Kumusta kanimo attorney og sa imong pamilya? Og dining tungura karon magapaila pa ang kauban pang ebanghelista o ministro. Kumusta kaninyo mga kaigalaan ug makaigsunan? Kini si Brother Rene Telebrico nga kauban kaninyo karon, kauban sa paghatod kaninyo sa kamaturan. Og akong mga pagpumusta sa nag-sponsor no sa radyo natin FM sa Butong Pinamungan Cebu. Ilan ni Sosimo Telebrico, kang Demiel Telebrico, kang Joines Estopia, o kang Bernabe Telebrico, o kang Jeffrey Telebrico, o kang Renante Telebrico. O ako na mga pagpangmusta sa mga Telebrico family, mga Sono family, Makas family, o sa tanan ng mga kaigsunan nga nagsunod ng atong programa. Kumusta diha kaninyo?
O dinhi karon nga higayon na ako kamong yatak sang kauban nga Minister Brother Juan Ronilo Mangalos. Kumusta og mayong pagpaminaw usab sa gihapon kini ang inyong igsoon Ebanghelista Brother Juan Ronilo Mangalos may usa nga makig-uban kaninyo nining higayuna. Ingon ini kita nga oras mga kaigsunan sa inyong pagpaminaw dinhi sa RPN DXKO Teleradyo Cagayan de Oro City alas 12 ngadto sa launa ang takna sa gahaponon og mabati pag-usab kini sa alas 5 ngadto sa alas 6 ang takna sa gahaponon matag adlawng Domingo. Live kita sa Facebook mga kaigsunan. Makita usab ninyo kami sa Parasat Cable TV sa TV5. Ingon man makita usab ang programa namo nga mga langit ng lamdag sa kinabuhi sa YouTube. O ang programa sa PBC mga langit ng lamdag sa kinabuhi mabati na kini sa 23 ka mga radio station Visayas ug Mindanao. Dinhi sa Cebu City sa DYLA alas 11 ngadto sa alas 12:15. Dinhi sa Toledo City sa DYHR alas 6 ngadto sa alas 7 ang takna sa Kabuntagon. Dinhi sa DYRR dinhi sa Butong Pinamungahan Cebu, DYRR radyo natin alas 12 ngadto sa launa ang takna sa kahaponon. Dinhi sa Surigao City sa Real Radio alas 12 ngadto sa launa ang takna sa kahaponon. Dinhi sa Butuan City sa Radyo Pilipino alas 11 ngadto sa alas 12 ang takna sa kaudtohon. Dinhi sa City FM, dinhi sa Bayugan City alas 8 ngadto sa alas 9 ang takna sa Kabuntagon og masubli kini sa alas 5 ngadto sa alas 6 ang takna sa gabihon matag adlawng Domingo. Dinhi sa probinsya sa Bukidnon, dinhi sa Valencia City sa Power Radio alas 3 ngadto sa alas 4 ang takna sa kahaponon. Dinhi sa Malaybalay City sa DXMB, RMN DXMB alas 12 ngadto sa launa ang takna sa kahaponon og mabati usab sa ilang FM station dinhi sa Valencia sa IFM. Dinhi sa Manolo Fortich Bukidnon sa radyo natin alas 5 ngadto sa alas 6 ang takna sa kagabihon matag adlawng Domingo. Dinhi sa Iligan City sa Radyo Bandira alas 3 ngadto sa alas 4 ang takna sa kahaponon. Dinhi sa Pagadian City sa RMN DXPR alauna ngadto sa launa imedya ang takna sa kahaponon. Dinhi sa Dipolog sa RMN DXDR alas 12 ngadto sa launa ang takna sa kahaponon og dinhi sa RPN DXKD alas 6 ngadto sa alas 7 ang takna sa kagabihon matag adlawng Domingo. Dinhi usab sa Calamba Misamis Occidental alas 6 ngadto sa alas 7 ang takna sa Kabuntagon sa DXMM FM. Dinhi sa Cagayan de Oro City ug sa Misamis Oriental mabati usab sa DXRU Radio Ultra alas 10 ngadto sa alas 11 ang takna sa Kabuntagon. Dinhi sa Villanueva Misamis Oriental alas 7 ngadto sa alas 8 ang takna sa kagabihon matag adlawng Domingo. Dinhi sa B Radio Waikurat FM dinhi sa Balingasag Misamis Oriental alas 8 ngadto sa alas 9 ang takna sa kagabihon matag adlawng Domingo. Kumusta sa mga PBCM Women's Group ubos sa pagdumala sa presidente Madam Gaga Eugenio og dinhi sa Hingog City sa Real Beat Radio alas 6 ngadto sa alas 7 ang takna sa Kabuntagon matag adlawng Domingo. Niadtong gusto magpadangat sa mga pangutana i-text lang kami sa mga numero sa Globe 0917-811-8882 sa Smart 0908-393-8768. Ang among mga pagpangamusta sa mga kaigsunan nga niya sa tinipong bansa sa Amerika dinhi sa Oklahoma, United States of America ni Sister Ritzel Barbosa Samoramos Graham uban sa imong pamilya. Dinhi sa Alabama, sa Tennessee, sa West Virginia ug sa Maryland, United States of America nila ni Juanito and Justina Amakiton Hermias family, Miguel Hermias, Juanito Hermias Jr., Julayla Hermias Harrison, Alegriano Hermias, Charminia Hermias, Rever Lilita Hermias Barton ug ni Brother Nicodemus Nicky Hermias. Nagasudong sila kanato via Facebook Live. At ang igsoon Ambrosio Berano family dinhi sa Santa Rene, Prosperidad, Agusan del Sur. O usab ang atong igsoon si Engineer Brother Derwin Mangalos usab nagapataling og uban sa imong pamilya. Og dinihigayon na mga kaigsunan, dili ka mo namo mata sa tagsa sa pagpabalimbaya, pero kalakip na kamong tanan nga nagasunod karon nga among gipangumusta ni ana. O garon sa pagisgot sa team ay balik ko kamo kang Reverend Charlie. Nining tungura karon mga mahal nga tigpaminaw nga nagsunod sa programa kami na sa mga kaigsunan sa pagtulon ang PBC. Ang atong pagaisgutan sa atong mga pagwali kanunay gyud mo upos ang pastor sa Sabadista si Mitchell Bendilio nga mao ni ilang tigbandilyo lugar. Pero sa tanan nga mga pastor, siya lang ang nagpalain nga si Ellen Goldwhite dili daw propeta, dili
na siya propeta kay wa mag-angkon og propeta. Ang doktrina gyud hinunamo tungod kay ang ilang pagtulunan nag-ila magdoktrina, kami wala mi moila nga siya gyud propeta nga tinuod o propeta sa Dios. Pero tungod kay ilang doktrina, nagpalahi gid ni siya sa tanan nga dili mo uyon nga si Ellen Goldwhite propeta. May kay wa ni tangtanga nga ano bang gipadayon man ni sa pagka Pastor Brad Rini, Brad Ron. Pero ang punto nga atong igapadangat tungod kay nanukad man ni siya diri sa Dipulog sa RPN DXKD alas City ngadto sa alas 8 sa kagabion. May naapod siya sa adlaw Sabado, Brad Ron. Unya, ang istorya, tungod kay sa una, dinhi siya sa DR, Brad Ron, no? RMA Index DR. Alas City na nga to sa alas 8 pero milaya siya ni balhin. Ang ato, nga apunta sa DXDR alas 12 padung sa alauna sa kahaponon. May mga pamatuon siya nga matod pa niya, asa ba kuno'y tinuon nga ang ato ako nung gipaila nga ang Espiritu Santo gitawag kuno natong kapahulayan, ya nadugay daw. Gihimo na po natong tubig, makalibog kuno matod pa niya. Bunga ka na sa dili tinuod o walay kasayuran sa pagpamatod sa nakasulat sa Biblia. Kung dili man siya mutuo sa katumanan, sa pagpaila nato sa Espiritu Santo, Brad Ron, pero dili niya kontrahon ang nakasulat sa Biblia nga ang Espiritu Santo gipakasama og tubig. Unya, dili niya kontrahon ang nakasulat sa Biblia nga ang Espiritu Santo kapahulayan. Og atong ipabati, Brad Ron, ang tipik sa mga sugilanon niya sa iyang pagpamatod para kapamatudan ug unsa din ni siya katinuod ug unsa ba ka maayo nga mopasabot ning sa badistaha nga pastor. Okay, Reb, atong ipabati ang tingog ni Mitchell Bendilio, kining tigpamaba sa Seventh-day Adventist Church, kay ari nato ipasukad kung nahusto ba siya siyang pag-ingon nga atong gipahayag sumala sa nakasulat sa Biblia nga kining Espiritu Santo gihulagway nga tubig, og ingon man usab kining Espiritu Santo ingon nga kapahulayan sa tao. Niya, tanaw na to, og nahusto ba siya sa pag-ingon nga makalibog doon ato ang mga presentasyon? Niya, paminawan ta ang tingog ni Mitchell Bendilio, kining pastor sa Sabadista. Gitagna, unya ang katawanan mga kaigsonan na apay, ila na po na gihimo nga ang Espiritu Santo maong tubig. Ha? Makalibog ba? Ang kong patawag. Ha? Iatong una mga kaigsonan, ang Hebrehanon 4:9 ang atong ipapahulay, maay kwan, Espiritu Santo. Karon na tubig na pong Espiritu Santo, asa ba'y tinuod, ana? Atong nabati, Reb, ang tingog ni Mitchell Bendilio nga makalibog kuno kay atong giingon nga kining Espiritu Santo tubig. Unya sa nanglabay nato daw nga mga pagwali ato man gipamatud-an lagi nga kining Espiritu Santo ingon nga kapahulayan sa tao, iyang gi-question asa kunoy tinuod ani. Okay, para niya ang adlaw igpapahulay mo may iyang gisabot diya sa Hebranon 4:6 og 9. Basahon nato, Brad Ron, nga ang adlaw nga igpapahulay nga gituhan niya labi nagmabasa siya og Biblia bitaw, Brad Ron, nga kining gitawag Biblia nga paraphrase nga giansiran ba kining Biblia bitaw, Brad Ron, nga Latina, Vulgata. Latina Vulgata nga ang Vulgata Latina nga ang usa sa mga nagapahayag o writer o nagpahigayon lugar niya na, Brad Ron. Mao si Manuel Yap. Oo. Kini yang paboritong gamiton nun, Reb, kining Latina Vulgata duay version nga atong gingon paraphrase kay kining hulad ni Manuel Yap ang kapahulayan nga nakasulat sa Biblia nining manghulad giansiran nga Sabado. Ang atong basahon, Brad Ron, ipabor na to. Nganong muli kay man siya sa gitawag og Biblia nga Holy Bible
no, Seventh-day Adventist nga Biblia tatak may Seventh-day Adventist kining Hebreanon 4 hangtod sa 9 nganong dili o wala na ang Sabado niya na brethren. Okay, basahon na to, isugod na ko sa pagbasa sa versikulo 6 Reverendo, sa kapitulo 4 sa Hebreano niya, lapos versikulo 9 niya, gingon. Busa, sanglit aduna may pipilang managpakasulod paniini, og sanglit kadtong mga gikawalihan kani sa maayong balita, wala man managpakasulod niini tungod sa ilang pagkamasupilon. Mopos kita kadiot brethren, ang gipasabot lugar sa sinugdan sa statement diya nga busa sanglit aduna may pipila nga managpakasulod paniini adto lugang adlaw kapolen nga Sabado. Og sanglit kadtong mga gikawalihan kani sa mayong balita wala man managpakasulod ni tungod sa ilang pagkamasupilon napoy ni supil kana Sabado. Pero unsay gibuhat dayon tungod kay dunay mga wala magsupil og doon na po'y ni supil brethren. Okay, nga ang gisgotan nga katong wala magsupil, nakasulod sila atong adlaw nga igpapahulay Sabado. Doon na po'y wala makasulod nga naghimo pagsupil niya atong adlaw nga igpapahulay Sabado. Niya sa city ang akong pagbasa lapos na to sa bersikulo 9. Nagtudlo siya pag-usab og usa ka adlaw. Sa ato pa ang Dios mo'y nagpahayag nga nagtudlo ang Dios og matud pa usa ka adlaw. Gingon dayon nga ang karong adlaw. Diha sa iyang pagsulti pinagi kang David sa nakalabay na ang dugayng panahon sa mga pulong nga gikutlo sa unahan. Karong adlaw mo ning gitudlo nga usa ka adlaw. Karong adlaw inig kadungog ninyo iyang tingog, ayaw ninyo pagahia ang inyong mga kasing-kasing. Mupos gyapon kita mga kaigsonan, mga mahal namong tigpaminaw. Tungod kay doon na lagi nga na nagpakasulod din ng kapahulayana atong Sabado, ug doon na po'y nagsupil atong Sabado, ang Biblia nagtudlo siya pag-usab og usa ka adlaw. Kanang pulo nga nagtudlo siya pag-usab og usa ka adlaw. Sa ato pa lain na ang naitudlo, pero kung nagtudlo siya pag-usab og usa ka adlaw, timanan nato usa ka adlaw, ang gingon diyan kay usa man ka adlaw, ang karong adlaw mo'y gipakita sa Biblia nga kanang adlaw kung moabot na, inig kadungog ninyo sa iyang tingog, ayaw ninyo paghahia ang inyong makasing-kasing. Kanang pingog karong adlaw, usa ka adlaw. Dili na literal pod nga usa ka adlaw. Kay kung Sabado gyapon na nga nagtudlo siya pag-usab og usa ka adlaw taliwala nga nanay Sabado, nganong gingon man inig kadungog ninyo sa iyang tingog paaboton di nang adlaw. Nakaron unsa maning adlaw bradron nga nagtudlo pag-usab mao nga adlaw gyapon kay ang imong gibasa bersikulo 6 ngadto sa City man sa kapitulo 4. Okay, ato ipadayon re pagbasa ngadto 8 nga bersikulo lapos sa bersikulo 9. Gingon. Kay kung si Josue nakahatag pa kanilag pahulay, Katong gitawag og nagtudlo ang Dios pag-usab ug usa ka adlaw, wala di ito maihatag ni Josue katong naitudlo nga pag-usab og adlaw. yes, mao ning gipasabot dinhi. Kay kung si Josue nakahatag pa kanilag pahulay, ang Dios dili na lang unta maggisgot og laing pang-adlaw. Mao man ning gisgotan laing adlaw ang karong adlaw nga may tingog nga madungog. Sa English na brethren kanang nagtudlo og laing adlaw gitawag another day. Yes. Busa tungod kay aduna may another day nga gitudlo nga adlaw nga usa sa bersikulo 9 brethren. Niya, gingon dayon. Busa, conclusion ni sa 9, busa nagapabilin pa di ay ang usa ka kapahulayan nga gitagana alang sa mga tao sa Dios. Para sa mga Sabadista, tungod kay nagpabilin man kuno ang usa ka kapaulayan, kay may translation man nga kang Manuel Yap sa Latina Vulgata o Vulgata Latina, balihon man. Duay version. Giansiran nga kana Sabado. Mao nga ang pagtandi sa Biblia ug ang pagpanghuna-huna nato nagtudlo pag-usab og lain nga adlaw. Naaday nagtudlo og lain nga adlaw nga mabalik di Sabado. Nga sa English na another day.
Kay sa panahon kang Josue, sa tinuod nga pagkasulti, ang naitudlo ni Josue nga adlaw ipapawlay nga iyang gipanunod, ang katong gitudlo ni Moises nga igpapahulay nga mao ang Sabado ikapitong adlaw diya sa simana. Hain ang priba busa wala og dili katungod ni Josue ang pagtudlo og lain nga adlaw nga kapahulayan, kay ang iyang naitudlo nga kapahulayan katong kapahulayan nga Sabado sa gisunod niya dito kang Moises. Unsay priba, brethren? Aniya ang prueba, Reverend, dinhi sa Josue kapitulo 22 bersikulo 1 ngadto sa 5 nagaingon, unya gitawag ni Josue ang mga Rubenhanon ug ang mga Gadhanon ug ang katunga nga banay ni Manases ug mingon kanila, natuman ninyo ang tanang mga gisugo kaninyo ni Moises ang alagad ni Yuba ug kamo nagpatalingog sa akong tingog sa tanan nga akong gisugo kaninyo. Wala inyo biyai ang inyong mga igsoon nining daghang mga adlaw hangtod dining adlaw apa nagtuman kamo sa gitugon sa sugo ni Yuba nga inyong Dios. Og karon si Yuba nga inyong Dios naghatag og pahulay sa inyong mga igsoon ingon sa iyang gisulti kanila, busa bumalik kamo ug umadto kamo sa inyong mga balong-balong ngadto sa yuta nga inyong napanag-iya nga gihatag ni Moises ang alagad ni Yuba sa unahan sa Jordan. Magtamod lamang kamo pag-ayo sa pagbuhat sa sugo o sa balaod nga gisugo kaninyo ni Moises nga alagad ni Yuba, sa paghigugma kang Yuba nga inyong Dios o sa paglakaw sa tanan niyang mga dalan o sa pagbantay sa iyang mga sugo o sa pagpakig-ipon kaniya o sa pag-alagad kaniya sa bugos ninyong kasing-kasing o sa bugos ninyong kalag. O di klaro nga nag-ingon si Josue nga wala ninyo biyae ang inyong mga igsuon nining daghang mga adlaw hangtod niining adlaw apan nagtuman kamo sa gitugon sa gisugo ni Jehova nga inyong Dios og karon si Jehova nga inyong Dios naghatag og pahulay sa inyong mga igsuon. Unya kay naghatag man ang Dios og pahulay sa inyong mga igsoon, unsay gingon ni Josue sa bersikulo 5 nga bersikulo gingon sa kapitulo 22 sa Josue, magtamod lamang kamo pag-ayo. Matod pa ni Moises sa matod pa ni Josue kay iyang gipanunod man ang katong kasuguan o gitudlo ni Moises nga kasuguan, magtamod lamang kamo pag-ayo sa pagbuhat sa sugo o sa balaod nga gisugo kaninyo ni Moises nga alagad ni Jehova. E di katong kasuguan nga gipapatuman ni Josue, ang kasuguan ni Moises katong Sabado. Busa sa panahon kang Josue, dili niya katungod nga magtudlo og lain nga adlaw. Busa ang tudlo na nga pagtudlo na sa lain nga adlaw sa English another day, lahi na adtong Sabado kana ang wala maitudlo sa panahon kang Josue. Unya ang Dios mo'y naghatag nga nagtudlo siya pag-usab og usa ka adlaw. Ang kanang gitawag og nagtudlo pag-usab og lain nga adlaw. Sa ato pa kanang gitawag og another day. Pero sa Biblia kanang giingog karong adlaw nga yang gitudlo. Ini kadungog ninyo sa tingog ayaw ninyo paghahia ng inyong makasing-kasing. Unsa kanang matang sa adlaw, brethren, sumala sa Biblia kanang giingog karong adlaw. Adlaw kana sa kaluwasan, Reverend, sumala din sa ikaduhang Korinto kapitulo 6 bersikulo 2. Kay siya nagaingon, sa panahon nga gikahimutan ikaw akong gipatangyugan og sa adlaw sa kaluwasan ikaw akong gitabangan. Tanawa karon mao na ang adlaw nga gikahimutan, tanawa karon mao na ang adlaw sa kaluwasan. Kadto di ay ang gisgutan mga kaigsunan nga karong adlaw inig kadungog ninyo sa iyang tingog ayaw ninyo paggahiang inyong makasing-kasing. Wala din na masulod sa simana. Kay kung Sabado to primero naa sa sulod sa simana, kay ang usa ka simana 7 man ka adlaw. Pag nagtudlo siya pag-usab og lain nga adlaw, kay lain ang adlaw, wala na sa sulod
sa simana may timan-an nato. Gani og ato pong ipasulod sa simana granting. Dili gyud Brad Ronnie nga mabalik ang Sabado. Tinuod ka na kayang natudlo sa sinugdan Sabado man nya nagtudlo man og laing adlaw. Klaro nga dili gid Sabado kung tugutan nga isulod nato sa simana kanang adlaw. Okay. Por iso nga ngano nga kana dili literal nga adlaw tungod kay inig kadungog ninyo sa iyang tingog sa to papalabuton din ang tinguga. Ayaw ninyo paghahia ang inyong kasing-kasing. Mao na nga katong gitudlo pag-usab nga lain adlaw mutong nagpabilin ang kapaulan pero katong lain na nga adlaw nga gitudlo pero kanang gingog karong adlaw sa Dios mga mahal nga tigpaminaw mga kaigsonan ang kanang karong adlaw usa ka adlaw giingon sa Biblia. Ang usa ka adlaw sa Dios dili na literal nga usa ka adlaw kay ang equivalent sa usa ka adlaw usa ka tuig. Hay ang priba sumala sa Biblia Brad Ronnie nga ang equivalent sa usa ka adlaw sa Dios nga giingog karong adlaw kung madunggan na nga moabot na dili ipagahi ang kasing-kasing sa tao kung madunggan ng tinguga. Hain ang priba nga kanang karong adlaw equivalent kana nga usa ka tuig. Okay niya Reverend, mo nang atong gipasabot nga palaaboto nang giingon nga karong adlaw sa pagpahayag ni Pablo. Sa kwintada dayon sa Dios ang usa pwede himong usa ka tuig. Ang usa ka tuig kay dunay may 365. Normal na siya nga, regular na siya nga adlaw. Og dunay leap year gitawag leap year 366. Na tanawa ha kung magisgot tag usa ka tuig adunay 65. 360 ka mga Adlaw. 365 ka mga adlaw regular na. Na karon pag magisgot og usa ka adlaw unya usa ka tuig. Hain ka na Brad Ronnie. Niya Reverend, basahon ako sa Ezekiel kapitulo 4 bersikulo 6 ingon ini ang atong mabasa. Og ingon man sa diya nga ikaw makatuman na niini, ikaw muhigda sa imong tuo nga kilid, og magadala ka sa kasalanan sa balay sa Huda. Kapatan kaadlaw, ang tagsa-tagsa kaadlaw alang sa usa ka tuig. Ako nagtudlo niana kanimo. Ang usa ka adlaw di ay Brad Ronnie, ang tagsa-tagsa ka adlaw Alang sa usa ka tuig. oh, nakita na to ang usa ka adlaw ingon sa usa ka tuig. Sa Dios di ay ang usa ka tuig ingon lang na sa usa ka adlaw. Ihain pa ang usa ka adlaw sa Dios nga ang equivalent sa ato nang nabasa ingon nga usa ka tuig nga atong tagamtamon. Hain pa gawas niya na ang usa ka adlaw. Brad Rini sumala sa Biblia. Anya pa dinhi Reverend dinhi sa ikaduhang Pedro kapitulo 3 bersikulo 8 nagaingon, apan mga hinigugma, ayaw kamo pagpakabutan nining usa ka butang nga tinuod. Nga alang sa Ginoo ang usa ka adlaw ingon sa usa ka libo ka tuig ug ang usa ka libo ka tuig ingon sa usa ka adlaw. Timanan nato nga alang sa Ginoo ang usa ka libo ka tuig ingon sa usa ka adlaw. Ug ang iyang usa ka adlaw ingon sa usa ka libo ka tuig. Tiaw mo. Karon, may usa ka adlaw sa Dios nga ang iyang usa ka adlaw usa ka tuig. May usa ka adlaw sa Dios ingon nga kana usa ka libo ka tuig. Sa ato pa kana di ang gisgutan nga nagtudlo ang Dios pag-usab og laing adlaw. Another day. Inig kadungog niya na mo nang kapaulan sa tao dili ipagahi ang ilang kasing-kasing tingog og adlaw din na sa kaluwasan sumala sa Biblia. Pero makuha sa kitag priba brethren nga ang kanang gitawag og another day sa English na kung atong tan-aw na ang tatak gani 70 Adventist Bible, no? Kanang nakita o makita nato sa Hebranon 4 nga gibasa kaganina 6 hangtod sa 9 kanang another di usa ka adlaw diha nga nagtudlo pag-usab og lain nga adlaw. Another di ang gisulat niya na bradron, di ba? Tinuod ka na Reverend. Og atong basahon gyud ang priba nga kanang gisgutan din na sa 4 8. Ang 8 lang atong sigurohon nga nagisgot mo naglaing adlaw sa English nga tatak 70 Adventist Holy Bible gingon sa Hebrew chapter 4 verse 8.
For if Jesus had given them rest, then would he not afterward have spoken of another day? Oh. So bang hubad ka nang gitawag og Jesus diya, mga kagalaan, mga kaigsoran. Ang kining Jesus usara na sa pulong Josue, dili na Jesus nga mao ang atong Ginoong Hesukristo, kundi si Josue ang gipasabot niya ng Jesus. Okay, ang ubang hubad sa Biblia iklaro na kay sa Old Testament ang Jesus pwede na tawgon og Josue, dili na kay Josue o Jesus nga mao ang atong Ginoong Hesukristo. Nakaron sa gipakita nato nga nagisgot na og another day. Naman tay Merriam-Webster Dictionary, bradron. Ang another day, kanang word nga another day, December ba na? Sama sa pagsabot ni Mitchell Bendilio nga nagtudlo pag-usab og lain nga adlaw, pero tungod kay dunay Manuel Yap nga translation sa Biblia Vulgata Latina nga giingon natong paraphrase kay basta i-answer gani nimo ang Biblia nga nganlan nimo og Sabado sa mga original niya na, wala, dili ka na mabasa. Kay kung nagtudlo pag-usab og lain nga adlaw, unya, naunsa man nga mabalik man gapon ang Sabado, di wala magtudlo og lain nga adlaw. Munang atong gisupakan, bradron. Tinuod. Pero ang pagsupak na to, base sa mga nakasulat sa pagtandi-tandi pod sa Biblia. The word another, December, bradron. Dili, Reverend. Tungod kay ang another sumala sa gihatag nga definition sa Merriam-Webster Dictionary sa giingon nga word nga another o lain nga adlaw ang gipasabot. Another, one that is different from the first or present one. Sa ato pa ang another, giingon nga usa nga lahi niya nang nag-una o kasamtangan nga usa. Different From the first and gingon or present one. pag-ihog different from the first. Ang first niya na Sabado. Nagtudlo pag-usab gitawag og another day, different from the first. Unya tungod kay nay translation nga gingog sa Hebreanon 4:9 ni Manuel Yap nga nagpabilin ang Sabado, mo gituuhan nila nga Sabado lang gyapon, mo man ang sayop nga translation niya na. Kay kung Sabado na ang the word nga nagpabilin pa di ang kapahulayan, mga kahigalaan, mga kaigsunan, mga mahal namong tigpaminaw, doon na pakitaylain pa nga translation sa Biblia. Badron, pagpatinaw, nga kanang Hebreanon 4:9, dili na Sabado, o kung aduna may ubang reliyon, nga gamiton niya na para magpili na dayog adlaw, kay ang uban gihimo din nila nga naara gyapon sa sulod sa adlaw sa semana, brethren, gihimo nilang Domingo. Bisag hain pa niya na magpili sila adlaw kay Sabado man sa sinugdan, isulod man nila sa semana ang giingog nagtudlo og laing nga adlaw, nagtudlo pag-usab, di gyud mo sumada niya na, kay kung kana mao ang gitawag og adlaw nga naitudlo na, di nahibaw na nganong sa Biblia gitawag man nagpaabuton ng Hebreanon 4:9, bradron. Correct. Mao na ang dako kay questionably sa gihoba sa gigamit ni Mitchell Bendilio nga hubad ni Manuel Yap nga giansiran ang 4:9 kapahulayan sa Sabado. Kay si Pablo may nagsuwat niini, sundan nato ang pahayag ni Pablo sa ubang bersyon, kay mao man gina ang prinsipyo po nato, Reverend, nga atong gidawat gani bisan pa sila nga ang scriptures must be compared with the scriptures sumala sa ilang libro nga naguluhan nga nasulat din na Steps to Christ Sa pahina sa isinta sa uban pod nga hubad o sa uban nga kaning pagmugna niya ng maong libro, pahina 123, scriptures must be compared with scriptures. Ang prinsipyo nila, brethren, nga naa ka nato, naapod kanila. So why not nga dili ta mo compare na karon unsay pagpamatuod nga kanang nagpabilin nga adlaw dia, brethren, dili na Sabado ang gitudlo pag-usap, unya nabalik na hinuon, nagtudlog laing adlaw niya, nabalik na hinuon, og ang prueba niya na nga kana palaboton. Okay, kay palaboton man ang prueba, tagna mangguni panagna ni apostol nga si Pablo. Niya tay Biblia nga gitawag
Holy Bible Contemporary English Version. Na karon mo ni ang magpatinaw. Okay. Basahon na to ang Hebrewanon o Hebrew chapter 4 verse 9. Gingon sa pagbayag sa atong mabasa dinhi. But God has promised us a Sabbath when we will rest. O katong Sabat ba doon, mao Pahulay. ang gitawag og kapahulayan. Kapahulayan. Pero tungod kay kapahulayan mo na, Sabado kagapon sama sa gituhan ni Mitchell Bendilio o sa mga Sabadista Bradron tungod sa translation sa Bible nga Vulgata Latina ni Manuel Yap. Atong ipadayon pagbasa kani balikan nato din atong ipadayon gid ang kinatibuk-an nga pahayag niini. Matud pa sa atong mabasa, but God has promised us a Sabbath when we will rest, even though it has not yet come. O sa to paklaro kayo nga kini dayang kapahulayan nga gipahayag ni Pablo mga kaigsunan wa ni masulod sa adlaw diya sa semana og labaw nga dili ni Sabado nganuman Sa katarungan, tungod kay gingon na wala pa man na matuman kay man ni Pablo, even though bisan pa niya na it matud pa, even though it has not yet come, wala pa kini muabot. Dili gid adlaw reference sa semana, labaw nga dili Sabado kay kana pala abuton di ay sa pag-explicar ni Pablo kanang maong kapahulayan. una-una aragon na nagbakak ba ang mga ministro sa PBCM, nagtudlo siya pag-usab busa wala may masayap nga gingog karong adlaw, pero adlaw na nga daghang mga katuigan ang molabay, ini kadungog niya na dili ta magpagahi sa atong kasing-kasing. Unya unsay prueba nga kanang tinguga nga dili ta magpagahi sa kasing-kasing, mao na ang Espiritu Santo nga giingog kapahulayan, nga giingog dili ipagahi ang atong makasing-kasing kung madunggan na Brad Rini sumala sa Biblia. Anya ang prueba reverend nga kana tingog ina sa Espiritu Santo dinhi sa Hebrehanon kapitulo 3 bersikulo 7 ngadto sa 8. Busa ingon sa gisulti sa Espiritu Santo, karong adlaw ini kadungog ninyo sa iyang tingog, ayaw ninyo pagahia ang inyong makasing-kasing, ingon niya itong pagpangsupi nila bato kanako sa adlaw sa pagpanulay dito sa kamingawan. O di na klaro nga kanang sa Hebrehanon kapitulo 4 bersikulo 7 nga nagingon, nagtudlo siya pag-usab og usa ka adlaw, ang karong adlaw diya siyang pagsulti pinagi kang David sa nakalabay na ang dugayng panahon sa mga pulong nga gikutlo sa unahan. Karong adlaw ini kadungog ninyo sa ang tingog, ayaw ninyo pagahi ang inyong makasing-kasing kung madunggan na daw na natong tingog. Dili ipagahi ang atong kasing-kasing. Unsay priba nga Espiritu Santo? Pag-upa lang. Gibasa sa usa sa mga ministro, Brother Rene Telebrico, ang Hebrehanon 3, City ug 8. Balikan ta pagbasa, Brad Rene, ang gibasa nimo? Aniya akong pagabalikon, busa ingon sa gisulti sa Espiritu Santo, karong adlaw ini. Karong adlaw, Ini kanog ninyo sa iyang tingog, hindi kadungog ninyo sa iyang tingog, ayaw ninyo paghahia ang inyong makasing-kasing, ingon niya itong pagpangsupi nila bato kanako, sa adlaw sa pagpanulay dito sa kamingawan. Di ba mo nang naa sa Hebrehanon 4 City, nga ini kadungog ninyo karong adlaw sa iyang tingog, ayaw ninyo pagahi ang inyong kasing-kasing, unsa din ang tingoga? Tingog sa sulti sa Espiritu Santo. Kay may tingog na din sa Espiritu Santo nga sulti, kay may mga tao nga gikasangkapan nga ang trabaho nila pagwali sa Espiritu Santo nga kung madunggan kini nga tinguga, dili ipagahi ang atong kasing-kasing kay isip mao na ni ang atong kapahulayan wala sa adlaw sa semana. Tinuod. Hain ang priba, brethren, nga dunay tingog nga modala sa Espiritu Santo nga mga taong nagwali, pero wala i-mention ang ngalan nga kana natuman sa atong bulaton, ingon nga kita mo'y nagwali diri sa pagtulon ang PBCM sa Espiritu Santo, kita nga mga ministro. Okay, niya rin basahon ako ang tagna dinis unang Pedro, kapitulo 1, versikulo 12, gingon sa pagbayag. O kanila gipadayag nga dili sa ilang kaugalingon, kundi kaninyo, na nag-alagad sila diya sa mga butang nga karon gikapahibalon na kaninyo pinaagi sa mga tao, nga nagawali sa maayong balita, pinaagi sa Espiritu Santo, nga pinadalagikan sa langit mga butang nga niini ang mga manulunda nangandoy sa pagsudong. O kung kinsay katumanan, nining gihimong kasangkapan sa Dios nga mga tao nga ang ilang ibalita
maayong balita pinagi na sa Espiritu Santo, walay lain Reverend giangkon nato kita nga mga ministro sa pagtulunan sa PBCM. Mo ni giingon ni Mitchell Bendilio Bradron, Bradrini, nga makalibog nga ang ilang kapaulian daw Espiritu Santo. Unya nadugay giingon na pod og tubig, gipakasamag tubig. Isa asa bay tinuod na. Ato saning gihatag, giklaro nato Bradron nga wa gid ta mamakak. Nga kun ang Espiritu Santo gitawag og kapaulian, bisan pa si Hiuba sa Biblia, Bradrini, matinaw nga gitawag yapon siya og kapahulayan, pero si Hiuba Sabado ba, Domingo ba, Lunes, dili hain niya na nga nasulod sa ngalan sa mga adlaw sa semana, pero gitawag si Hiuba kapahulayan. Way kalainan nga ang Espiritu Santo gitawag pog kapahulayan sa ato nang nabasa. Unsa priba, brethren, nga si Hiuba gitawag pog nagkapahulayan. Anya ang prueba, Reverend, nga bisan mismo si Hiuba gitawag yapon og kapahulayan. Dinhi sa Salmo kapitulo 37 bersikulo 7, mopahulay ka kang Hiuba og maghulat ka kaniya, dili ka magkagol tungod kaniya nga nagamaswagon sa iyang dalan, tungod sa tao nga nagapahanabo sa dawtan nga mga paglalang. Pag-ingon sa Biblia, mopahulay ka kang Hiuba, di si Hiuba kapahulayan, mo manang buti pasabot namo sab. Pero dili siya kapahulayan, Reverend, nga adlaw nga nasud sa semana. Mausab nga ang pagtudlo pag-usab og lain nga adlaw, another day, paabuton, sumala sa the Contemporary English Bible sa Hebrehanon 4:9, nga nung palabuton, kay dunay palabuton nga tingog nga wali na sa Espiritu Santo og mao nakini nga dinhi ang tao mo pahulay. Kay sa panahon gani kang Kristo, brethren, si Kristo gani gihimo pud ingon nga kapahulayan ato ipakita, brethren. Okay, tinuod ka na, Reverend. Okay. Hain ang puriba nga si Kristo pud ingon nga kapahulayan sa iyang panahon. Okay, niya, basahon na ko Reb, ang prueba din sa Mateo, Kapitulo 11, versikulo 28, ngadtos 29. Niya, umari ka nako kamong tanan nga nabudlay og nabugatan. Si Kristo ringon, umari kanako kamong tanan nga nabulay og nabugatan. Nga naman, Nag-awhag siya, no? Og papahulayon ko kamo. Isangon ninyo ang akong yugo diha kaninyo, og pagtuon kamo gikan kanako kay ako maaghop og mapaubsanon sa kasing-kasing og makakaplag kamog pahulay sa inyong mga kalag. Hayan sila makakaplag pahulay. sa ilang mga kalab. Diha kang Kristo sa pag-ingon ni Kristo, umarik kamo og papahulayon ko kamo. Busa, walay iyong contradiction sa Biblia kung among gipanudlo o gipaila nga ang Espiritu Santo kapahulayan mga kaigsunan kay si Hiuba nabasa sa Biblia ingon nga kapahulayan sa mga tao og ang ato usab nga Ginoong Jesucristo kapahulayan usab sa mga tao. Ang problema mong God, brethren, kung nagtudlo ta nga wala masibo sa Biblia nga ang kagustuhan lang nato nga himuon ang Espiritu Santo nga kapalan samantalang bisag unsaon pagbasa di gyud mabasa unya kay nabasa naman. O di nakapamatod ba mi nga ang kapahulayan mao ang Espiritu Santo? Pero balikan tang iyang gisulti, brethren, nga na, makalibog kuno atong balikan tong iyang tingog kaganina mga mahal namong tigpaminaw siyang pagpaningil kay ato na pod nga trabahoon kung ano na po nga ang Espiritu Santo gipakasamag tubig. Okay, nya ato ipabati pag-usab ang tingog ni Mitchell Bendilio gining pastor sa Sabadista. Tagna, unya ang katawanan mga kaigsunan na apay, ila na po na gihimo nga ang Espiritu Santo maong tubig. Makalibog ba? Hindi lang kong patawag. Itong una mga kaigsunan, ang Hebrehanon 4:9 ang adlang ipapahulay, maoy kwan, Espiritu Santo. Karon na tubig na pong Espiritu Santo, sabay tinuod ana. Naklaro. Siya sa una kuno giwali nga ang Espiritu Santo kuno kapahulayan sa Hebrehanon 4:9. Unya sa nadugay na po kuno ang Espiritu Santo nahimo nga tubig. Simbolo man na mga mahal namong tigpaminaw. Unya wa di ay. Tungod kay ang Espiritu Santo giingon man namo nga tubig. Tungod kay doon namin gibasihan. Tungod kay ang pagwali sa Espiritu Santo, kung ba pa na tubig mga mahal nga tigpaminaw, nga gitunulan kag tubig, kining among giwali, isip gitunol sa tagsa-tagsa ninyo kasalabutan. Gipasabot namo
nga kung makadungog ka sa tingog sa Espiritu Santo nga dugay ng gisaad kanyanto ingon nga kapalan dili daw pagahion ato makasing-kasing kay mauna ni ang atong kapahulayan. Pero kung daw galing magdumili ka, wala tay mahimo, Brad Rini, Wa Brad po Ronnie. wa po nato gipamugos, Reverend. Kaya ang atong trabaho ang nakasulat lamang sa Biblia. Tuhan man nila sa dili. Ang importante, nabasa ba sa Biblia ang atong ipanulti? Nabasa. Kung dili mo to, problema ba namo? Dili. Problema ninyo. Kay nisupak mo sa mga plano o pamaagi sa Dios. Nakaron, hain ang priba nga kung pagi tunol na mo, gipakasama ang Espiritu Santo o tubig. Tungod kay si Apostol Pablo, nagpahayag nga ang wali mahitud kang Kristo, mawala. Mao nga moatubang tag-adlaw sa kapahulayan o sa wali na, sa tingog na sa Espiritu Santo. Atong pamatadaan badron, hain ang priba nga ang wali nga Kristo, mawala. Bisan taliwala siya nga sa kapanahonan, sa imatinunan, sa pagpamatod niya, siya mao ang kapahulayan, siya ang panahon. Pero nagtudlo og lain na usab nga kapahulayan diha na sa Espiritu Santo. Okay, Rev, pribahan na to nga kining kapahulayan nga mao si Kristo nga mao ilang gisangyaw silang kapanahonan, Kolosas 1:27-28. Dito magpadayon tungod kay gi-explicar ni Pablo kadtong maong pagmantala sa maayong balita may tungod kang Kristo, dili pa mao ang kahingpitan ug kadtoy mawala. Niya Biblia nga Katolikong hiligaynon. Aduna gyapoy pagtambayayong nini sa mga Protestante o Katolikong scholar sa Biblia. Basahon ako ang pahayag ni Pablo dinis unang Korinto kapitulo 13 bersikulo 9 ug 10 matud pa dinhi nga atong mabasa. Kay ang aton ihibalo kag ang pagwali sang pulong sang Dios nga ginbugay sa aton. Mopos kita gadiot brethren. Okay. Iman nato mga igsoon, mga mahal nga tigpaminaw, matud pa ni Apostol Pablo kay ang aton ihibalo kag ang pagwali sang pulong sang Dios nga ginbugay sa aton, Indi pa himpit. dili pa daw to himpit. Pero kung ang himpit mag-abot, ang indi himpit magataliwan. Dunay himpit nga moabot. Kay katong indi himpit nga kay balo og pagwali sa pulong sa Dios, magataliwan, mawala man to. Dunay paaboton. Nga puli anang pagwali sang pulong sang Dios o pagwali sa pulong sa Dios. Bradon, tun kay doon na may paalabuton puli anang pagwali sa pulong sa Dios kay dili pa man na maong kahingpitan, mawala pa man na. Gi-explicar ba ni Apostol Pablo kung unsaon pag-ila o giunsa nila pagpadag ang pulong sa Dios nga gipasabot nga dili pa kana mao ang kahingpitan o hingpit kay mawala pa na? Si Pablo nag-explicar ani Reverend kung unsa kining pulong sang Dios kay ilang giwali nga matod pa niya dili kini mao pa ang kahingpitan ug kini mawala inig abot sa hingpit niya sa sulat niya sa Roma kapitulo 10 bersikulo 17 mao ra gyapon nga Bibliang Katoliko nga hiligaynon rib akong basahon giingon. Gani ang pagtuo nagagikan sa pagpamati sang pulong sang Dios. Kag ang pulong sang Dios mo ning gi-explicar ni Pablo sa Korinto nga dili hingpit ug kadtoy mawala inig abot sa kahingpitan katong ilang giwali nga pulong sang Dios. Kag ang pulong sang Dios nagaabot paagi sa pagwali nahanungod kay Kristo. Di ba mawala pa ang pagwali kang Kristo? Kinsay nag-explain? Kami, di ba? Para pagpamatuod nga na sa Biblia. Pero ang original nga nagsulti, kinsa? Si apostol nga si Pablo. Si Apostol Pablo kang kinsa siyang apostol sa Yawa. Di ba sa atong Ginoong Jesucristo? Sa ilang kapanonan si Kristo ang kapahulayan. Pero taliwala nga mawala pa di ang wali nga Kristo, mao matubang tagkapahulayan sa tingog na sa Espiritu Santo. Busa kon ang wali may tungod sa gingog pulong sa Dios nga pagwali nila dili pa nahingpit kay mawala pa og gihubad nga ang pulong sa Dios nga ilang giwali nga dili pa hingpit kay pulian pa na mao man na ang wali nga Kristo. Dili pod nga kung mawala ang wali nga Kristo, ang wali nga mosunod mao ang Hiuba. Kay nag-una na si Hiuba sa wapa nga atong Ginoong Kristo. Sa sequence lang daan sa gitawag og Mateo 28:19 sa ngalan samahan isugo niya ang mga tinun-an sa pagpamautismo sa mga katawan. Pero diin
Sa ngalan saman, kanang aman mao man na si Jehovah. Kaysa sa 64:8 sa Isaias, si Jehovah mao man ang amahan. O kanang Jehovah sa 42, 8. versikulo 8 sa Isaias, si Jehovah, kanang Jehovah mao nang iyang ngalan. So, sa ngalan saman si Jehovah, og sa anak, kasunod si Kristo. Og sa Espiritu Santo, kasunod ni Kristo ang Espiritu Santo. Busa kung mawala ang wali nga Kristo, dili ang wali nga Jehovah. Nga naman, kay sa panahon pa ni Jehovah, iyang gisulti dito sa kang propeta Jeremias sa pagsugilon dito sa Israel, ilinhon, Israel nga katawhan niya, nga dito sugod sa pagpahibalo niya, nga dili na itudlo moabot ang panahon, nga wala na o dili na ang pagtulo sa iyang ngalan. Unsay prueba ni Brad Rini sumala sa Biblia? Anya ang prueba, Reverend, dinhi sa Jeremias kapitulo 31, versikulo 31, 34. Anya karon ang mga adlaw mabut na, nagaingon si Jehovah nga ako magabuhat og usa ka bag-ong tugon uban sa balay sa Israel ug uban sa balay sa Huda. O timan-an ta, maposta gadiot brethren. Nagbuhat ang Dios og bag-ong tugon. Di niya gipanungod sa balay sa Israel ug sa balay sa Huda. Pero kay doon na may bag-ong tugon, lahi na sa daan nga nakatugon. Pag-abot na sa bag-ong tugon, unsa man ang bag-o na unya nga pamatuon sa bag-ong tugon? Anya ang gingon sa 34, og sila dili na gayud magtudlo ang tagsatag sa katawo siyang isigkatawo og ang tagsatag sa katawo siyang igsoon sa pagyon iluhon mo si Jehovah. Oo. Ang tagsatag sa katao daw, dili na gyud magtudlo ang tagsatag sa katao siyang isigkatawo. Ni ang tagsatag sa katao siyang igsoon sa pag-ingon, unsa man, ilhon mo si Jehovah. Di daan na nakatugon, nagbakak bagapon ang mga minister sa PBC. Kung may ngumang nagbakak mo, di si Jeremias nagbakak. Diin man na gikutlo ni Jeremias. Ipahayag ni Jehovah. Di si Jehovah ang nagbakak, di niya gisulti ning bakak. Dito siyang katawhan nga Israel sa pagpahinomdom na daan. Di ang Dios ba'y bakakon? Kung dili bakakon, unya mo nang gisulti, kami ba'y nabakakon? Mukha na atong timbang-timbangon nga dili di ay mo lugar nga ang wali nga Kristo kung mawala, ang wali nga Jehovah mao'y musunod niya na. Kay ang sequence niya na, ang puli sa man nga mao si Jehovah, si Kristo. Ug ang kasunod ni Kristo mo ang Espiritu Santo. Ug ang Espiritu Santo puli ni Kristo. Unsay prueba, brethren? Okay, ang prueba basahon ako na ito'y Biblia ang pulong sa Dios. Basahon ako ang Juan kapitulo 14, versikulo 25 ug 26 gingon, kining mga butanga ginasulti ko ng daan kaninyo samtang kauban pa ninyo ako, pahayag ni Ginoong Hesus. Apan kung makagikan na ako ang magdadasig nga mao ang Espiritu Santo, mao ang ipadala sa man puli kanako. Busa matinaw nga kining Espiritu Santo, Reverend, kung ang atong Ginoong Jesucristo ang nagpahayag nga atong gibasa kapuli kini niya. Mo nang giingon ni Apostol Pablo nga mawala pa ang wali nga Kristo, kay ang kapuli na ni Kristo mo na to ang iwali o karon niabot na nga inig kadungog ninyo sa tingog sa Espiritu Santo. Ayaw ninyo pagaya ang inyong mga kasing-kasing. Kinsay nagdala sa tingog sa Espiritu Santo? Kami nga mga ministro nga nagwali sa Espiritu Santo nga natuman sa magtutulo, di lang dawaton ang among magtutulo katumanan. Pero namakak ba mi nga ang wali nga Kristo mawala? Nangano man sa pagtulo sa katumanan nga nagbakak man. Kay ang bakakon gani sa sinugdan pa lang, nagbakak na mi kung bakak man. Walay mabasa sa Biblia. Kung tinuon man, pagtulo na mo sa katumanan, dito na hinon na bakak, na intonsis na hinoon. Di man siguro niya na. Kay kung bakakon ka, bakakon mangin ka. Na karon, mauni nga tungod kay si Apostol Pablo man mao'y nagsugilon nga mawala pa ang wali nga Kristo, busa sa giingon ni Mitchell Bendilio, makalibog ngano nga ang Espiritu Santo gihimo na pod nila kuno nga tubig ingon nga ipainom. Balikan ta gyapon, brethren, nga giingon niya makalibog. Okay, niya atong paminawan pagbalik ang tingog ni Mitchell Bendilio. Matud pa niya makalibog kuno kini nga nag-ingon mi nga ang Espiritu Santo tubig o niya ang Espiritu Santo ingon nga kapahulayan niya. Awa niya, itag na, unya ang katawanan mga kaigsonan na apay, ila na po na gihimo nga ang Espiritu Santo maong tubig. Makalibog ba? Yan ang kong katawa. Ha?
niadtong una mga kaigsuonan, ang Hebrehanon 4:9 ang atong ipapahulay, maoy kuan, Espiritu Santo. Karon natubig na pong Espiritu Santo sa may tinuod ana. Sa una ko no, giwali na mo ang Hebrehanon 4:9 nga kapahulan, Espiritu Santo. Nadugay na po ko no. Makakatawa mo kung tabel Himuot ta sa iyang mga pamagis sa paningil iyang ba? paningil kay Oo. para lugar mahimot ang di tinod. Karon nahimo na pong tubig ang Espiritu Santo. Asa man kuno'y tinod ana? Makalibong sa tinuod. Atong basahan brethren nga si Kristo sa diyang gibautismohan siya, ang Espiritu sa Dios sa simbolo na pod ingon nga salampati kining gitawag og Espiritu sa Dios haen brad Rene sumala sa Biblia. Anya Reverend dinhi sa Mateo kapitulo 3 bersikulo 16 ang giingon, og sa nabautismuhan na si Jesus, siya miyawas dayon gikan sa tubig ug tan-awa na bukas ang kalangitan ug iyang nakita ang Espiritu sa Dios nga mikunsad ngaingon og salampati ug mipahiluna kini diya sa ibabaw niya. Atong nadungog nga ang Espiritu sa Dios mikunsad ingon og salampati. Katong Espiritu sa Dios mikunsad ingon og salampati kay di gyud salampati. Mipahiluna kini sa ibabaw ni Hesukristo nga atong Ginoo. Sa nakita nato ang Espiritu sa Dios mikunsad ingon og salampati. Kining Espiritu sa Dios nga mikunsad nga sa simbolo ingog salampati. Kini ba'y Espiritu Santo brethren Espiritu Santo gid na Reverend sa mulang yapon nga pamaagi nga si Ginoong Jesucristo gibautismuhan dinhi sa Lucas kapitulo 3 bersikulo 21 ngadto sa 22 og sa nabautismuhan na ang tanang tawo og sa diha nga si Jesus usab nabautismuhan na og nagampo ang langit na bukas og diha kaniya mikunsad ang Espiritu Santo sa dagway nga lawasnon ingon sa salampati og gikan sa langit miabot ang tingog nga nagingon, ikaw akong anak nga pinalangga kanimo may kalipay ako. Atong giklaro nga katud ang Espiritu sa Dios nga mikunsad ingon og salampati sa Mateo 3:16 kato. Pagibasa na ang Lucas 3:21-22, ang Espiritu Santo dito katong Espiritu sa Dios nga mikunsad ingon og salampati. Balikan tang Mateo 3:16 brethren. Ani Reverend sa Mateo kapitulo 3 bersikulo 16. 16 ang gingon, og sa nabautismuhan na si Jesus, siya miyawas dayon gikan sa tubig og tanawa na bukas ang kalangitan ug iyang nakita ang Espiritu sa Dios nga mikunsad nga ingon og salampati. Nakita na to, Espiritu sa Dios mikunsad ingon og salampati. Unya kanang mikunsad ingon og salampati katong Espiritu sa Dios sa pagsugilon ni Lucas, Espiritu Santo na kanang Espiritu sa Dios. Ingon ni Mitchell Bendilio ganina, makalibog na asabay tinuod niya na nga ang Espiritu Santo giingon nila kapahulay na karon naingon ng tubig niya kay si Apostol Pablo bradron mawala pa man ang wali nga Hesukristo. Di nasayod siya nga ang puli niya na Espiritu Santo nga gisugilon na busa si Apostol Pablo siya ra po'y mo pasabot nga ang Espiritu Santo ingon og tubig nga ipainom kini sa tao tinuod ba brethren? Tinuod ka na, Reverend. Hain ang prueba. Niya, basahon ako, basta kumingon si Bendilio makalibog, ikaw rin naglibog-libog sa imong kagulingon Bendilio. Niya, si Pablo mo supaka, kay si Pablo mo yamong gikuha basyanan, nga kining Espiritu Santo ingon nga tubig. Niya, tayo Biblia, Reverend, nga the message. Basahon ako ang Ephesians chapter 5, verse 18, gingon sa pagpahayag ni Apostol nga si Pablo. Don't drink too much wine that cheapens your life. Drink the Spirit of God. Matod pa ni Pablo, ayaw daw pag-inom daghang bino nga makapamubo sa imong kagulingon, hinunua imna ang Espiritu sa Dios. Kung hain ang Espiritu sa Dios nga ipainom ni Pablo, mao tong Espiritu Santo nga nabasa sa Biblia. Nganong ipainom na ang Espiritu Santo? Kay mawala pa man ang wali nga Kristo. Katong Spirit of God in the form of dove. Like a dove. Unsa man to? Unya gingon ni Apostol Pablo nga ang Espiritu Santo ingog tubig. Unya sa Biblia giingon ni Mateo o giingon ni Lucas, giingon usab og salampati.
Moingon bata, oh, ngano makalibog man na ay tinuod? Espiritu Santo salampati, ingog salampati, og gihon og tubig. Angay bago na og butan ta maglibog-libog. Ang explica sa Biblia tumama diha. Gawas ug wa tay nabasa siguro mingon nga makalibog man ning tudlos PBCM pero kay nabasa sa Biblia si Pablo nag-ingon nga ang Espiritu Santo tubig kay ipainom. Si Pablo po nag-explicar nga mawala ang waling Kristo niya kanang kapahulayan diha sa Hebreanon 4:9 para na sa Espiritu Santo. Motong giingon dadon sa Episo 5:18 sa The Biblia message. nga the message, balikan na to. Oh, don't drink too much wine that cheapens your life. Drink the Spirit of God. Na asa man ta aron makainom ta. Tungod kay dunay mohatag nga ng Espiritu Santo ingon nga gipakasamag tubig. Kisay naghatag? Ang mga tao nga nagwali sa Espiritu Santo kami. Nga kung madunggan na nato ng tinguga, dili ipagahi ang atong kasing-kasing. Gusto pa ba dugangag priba nga ang Espiritu Santo gipakasamag tubig niya? I-prepare bradon ang pulong sa Dios. Okay. Last nga bersikulo bradon, gingon. Sa Juan City 37 ngadto 39 gingon. Ug unya sa katapusang adlaw ang pista sa katapusang adlaw ang labing dakong adlaw sa pista si Jesus mitindog og misinggit nga nagingon. Kung adunay taong gihaw, umari siya kanako og uminom. Sa musali kanako sumala sa gingon sa kasulatan. Gikan sa kasing-kasing modagayday ang mga sapa sa tubig nga buhi. Og siya nagsulti nini labot sa espiritu nga pagadawaton sa mga misalig kanya. Bisag diya lang tataman bradron. Ingos Kristo, ang musalig kanako misinggit siya nga nagiyon kun adunay taong gihaw, umari siya kanako og uminom. Sa musalig kanako kay ngano sumala daw sa giingon sa kasulatan gikan sa kasing-kasing modagayday ang mga sapa sa tubig nga buhi. Nagsulti siya modagayday ang mga sapa sa tubig sa nga buhi. Og siya nagsulti nini labot sa espiritu. O di ang espiritu gipakasamag tubig, giklaro ba nga kini Espiritu Santo, bradron? Giklaro. Para di na maglibog si bandilyo. Giklaro Reverendo kang pulong sa Dios nga Biblia mo mutin-aw niini basahon nako ang city nga kapitulo sa 1 bersikulo 37 ngadto 39. O, si bandilyo kasi ang pagbandilyo nga di na siya maglibog. Mo nagingon supaka apilag supak ang atong Ginoong Hesukristo kay gawas kang Pablo nagingon nga Espiritu Santo tubig ang atong Ginoong Hesukristo nagingon pod nga kini Espiritu Santo tubig pod ni. Basahon nako. Onya miabot ang katapusan nga adlaw sa kasaulugan. Mao kini ang labing mahinungdanong adlaw sa kasaulugan. Nya nang adlaw mitindog si Jesus og misulti og kusog. Si bisan kinsa nga giuhaw mo duol kanako og moinom. Kay sumala sa kasulatan, si bisan kinsa nga magtuo kanako mo dagayday gikan sa iyang kasing-kasing ang tubig nga nagahatag og kinabuhi. Ang buot ipasabot ni Jesus sa tubig nga nagahatag og kinabuhi mao ang Espiritu Santo. Tuwa na makak na ang mga ministro sa PBCM ay wala. Sa mga mahal namong tigpaminaw, mga kaigsunan, among ipanginaot nga nalamdagan kamo sa kamaton, dili nga nagwali mi nga makalibog nga ang Espiritu Santo kapahulayan. Unya sa nadugay nag-explicar mi kay daghan mga tagna sa Biblia sa Espiritu Santo gipakasamag ingon nga tubig imnon. Ingon siya makalibog na asay tinod. Poros tinuod. Naglibog siya kay wala man sa tinod. Hangtod diha ang among ikalagad kanyo sa kamaturan. Magpatalog kita o magpasakop. Uminom kita nini nga ang pag-inom maong pagdawat sa Espiritu Santo nga among giwali dinhi sa sulod sa pagtulon ang PBC. Sa ngalan sa among magtutulo Master Tomas de Eugenio Sinyo kini ang inyong alagad Evangelista Reverend Charlie Eugenio o sa ngalan sa kaubang mga ebanghilista. Kiniusab si Brother Rene Telebrico. Og kini usab ang inyong igsoon ebanghilista Brother Juan Ronilo Mangalos kami mingon hangtod sa sunod higayon sa samang takna og samang istasyon. Daghang salamat sa inyong pagpaminaw.